Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ang atoang nadawat nga pangutana niining adlaw mao ang usa ka suliran mahitungod sa pag dili ni siya gyud suliran pa, wala pa man ni mahinabo. Ang iyaha mahitungod sa iyang kabalaka gumikan sa iyahang bana nga karon nagkalain ang ilahang relasyon. Human sila ma-isyuhe og residence visa na usab ang ilahang relasyon. Murag nagsige na tingali ni silang away ug karon ang bata anaa kaniya. Karon ang iyahang kabalaka mao nga ang bata mamahimo nga dad-on kay doon na siya nadunggan nga ang iyahang anak dad-on or isuroy sa iyahang ex-husband malagmit ipauli sa Pilipinas or sa bisan asang dapit kung asa man siya mulalin. Iyang gustong mahitabo kung unsa may mabuhat niya. Inabalaka man siya nga dad-on ang iyahang anak. Pando na sila'y shared custody sa bata. No? Karon, munang iyang pangutana kung sa may mabuhat. Mahitungod ni sa kabalaka nga ang bata o ang inyong anak mahilayo gikan kanimo o labnihon siya, ipalayo siya kanimo og mukagyo ang kadtong ex-partner uban ang bata. Mahimo nga ingno na tong pagiha sakmiton ang bata, murag kawat ba, agig panimaos pas ilang kaligot-got. Apan ang imuhang pangutana unsa may imong mabuhat nining kabalaka. Tinuod usa kini ka kabalaka gumikan kay ang imuhang ex-husband usa man sad sa gitawag nato parent kagikan nitong bataa. So doon na sab siya dihay katungod sa pag Google o panahon o takna alang sa inyong anak. Pero nang akong matambag kanimo mao ang pag-apply og kung ang imong kabalaka naa gyud naghasol gyud kanimo, walay mawala kanimo kung ikaw mo pasaka o mo padayag og application ngadto sa family court kung diin man kang lugar dinhi sa New Zealand dahil na adunay family court diha og ang imuhang pasaka dito nga application mao nga mangayo ka dito sukmanan og order preventing removal. Kanang order preventing removal aron aron ang desisyon ipakanaog sa family court nga ang bata dili pagawas sa nasod, no? O uban ni ana sa imong application mao ang kopya sa passport kay once mo kanaog na ng desisyon mo ano sa may sunod ani ayaw nagkabalaka basta mo kanaog na ning order preventing removal ang mahinabo ni ana nga pugna na ang pagguwa sa bata. Diha lamang sa border marehistro ang desisyon, di na nimo mapagawa, di na nimo na malayas ang bata gawas sa nasod. Namo na apply ka lang og order preventing removal og kana siya ipakanaog nga desisyon og kanang desisyon na itaod usab dito sa information sud sa border nang asa nang dapita ang
na masud nas database dito sa border bisan asa ng eroplanoha muguwa dito nga kining bataa dili ni angay, dili ni nimo mapaguwa. Ug kalapasan kana kung iya ka nang buhaton, kung madakpan ang imong bana nga gida ang bata paingon dito madakpan na sa border mas sagubang siya pagkapreso, no, tungod sa pagsalindot niya pag pag supak niya sa desisyon sukmanan. Mao na imong mabuhat kung nabala ka ikaw mahitungod sa imong anak nga mamahimong dad-on sa imuhang kanhi kapuyo or kanhi bana o asawa, o malikayan ang pagsakmit sa bata or pagpagawas sa inyong anak gawas sa New Zealand pinaagi ining order preventing removal. Kining order nga magdili sa pagdala sa inyong anak gawas sa nasod, di kini ma-expire. Wala kini siya pagkalapso. Adto lamang kini siya mohunong hangtod nga ang bata magpanuigo nag 16 anyos. Na ayo ka balaka nga doon na magsige kag apply niya na dili mulanat ka na muhangtod ka na hangtod anang panahon nga mag 16 na ang imong anak. Ha? Daghang salamat nining imong pangutana og hinaot ko nga ang imong kabalaka na ingno na to ning kutat. Kutat ning reduce ba? Ha? Adunay usa dinhi ka problema nga nag-ingon unsa may kaayuhan sa kuta ato ni ka lubog ba ining pangutana? Unsa kaayuhan sa kuta? Ang akong pagsabot ni ining imuhang wanang nga pangutana basin doon na kay mga proyekto nga pagahimuon o doon na mga higala nimo nga nagsugyot nga kuhag kuta o kot. Ining kuta mao kini ang mamahimong galastuhan o mabayran sa usa ka industriya nga mopahigayon sa imong gustong proyekto, sama nang magpatukod ka garahe. Unya ang motrabaho niadto kinsa tong mga kontraktor niya na. So unsa may kaayuhan ining kuta? Usa lamang ang kaayuhan sa kuta. Daghan na siya pero usa lamang ang ingno natong dakong kapuslanan ni ana. Ang kuta maghatag nimo og mo amgid-amgid kana siya sa kontrata nga dili mo saylo dito ang imong mabayran. Ang pakig lambigit og kontraktor nga way kuta tupsa ni kaani ana hangtod magtubod ang balayranan, hindi nimo mahibaw-an. Apan kining pagpangayo kuta sa wa pay proyekto usa kini ka maayong pamaagi, maayong practice. Kung naa kay ipabuhat or makig labigit ka og serbisyo, mga trabaho or kontrata sa mga proyekto. Imo na siyang pangayo ag kuta gumikan kay ang balao din sa New Zealand nagdili sa pag presyo kanimo or pagpaningil kanimo sobra sa gilatid sa kuta nga nahinabo sa wa pa ang proyekto. So ang tubag sa imong pangutana ug unsa may kaayuhan sa kuta, ang kaayuhan ning gitaw nga kot mao ang pagsiminto katong presyo nga gihatag niya bana-bana pa to apan sa dihang gihatag nato nimo sa format nga kuta masiminto na to siya. Imo kung inyo tong dawaton mao toy hinungdan nga ang kontrata mulihok, mahimo to siyang kabahin na sa kontrata. Gitawag na to siya attachment of contracts. Kanang mga terms of contracts doon na mga attachment. Kabahin na to siya sa kontrata busa di na sila kapaningil nimo. Ug sobra or makuwang manggani ang kuta magpabilin isip
maoy basihanan sa balayranan. Walay kapin o way kuwang. Kung doon na ka pa ni lain pang balayranan nga gitaguan sa kuta, manubag sila ni ana. No? Daghang salamat ni ining inyong gipadayag nga pangutana, o padayon akong tubag ni ini hangtod ni apa ang atong pag-alagad sa mga Bisaya sa New Zealand. Wala ko dito sa radyo nining higayuna kay dihay kabilingga na ining semana ha. Apan sige lang. Doon naghihapon tayo mga gigahin nga takna. Ug di man nato malabyog, adto na to ilabyog sa YouTube sama nini. Daghang salamat og maayong pagpaminaw usab ngadto ni Hana. Iyang birthday, happy birthday karong adlaw. Matod pa niya greetings from Toledo. So, anak kini maanyag nga anak ni Santiago. Happy birthday kanimo Hana og maayong pagpaminaw sa nimo ug sa imong banay karon. Og ako magpasalamat sa inyo hang way puas nga pagnunot ni ining ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Ug ako moingon kung gusto ka mong magkinabuhi nga tunhay, pagpinuotan kanunay. Kini si Paul Alforque, ang inyong abogado ug manlalaban dinhi sa mga Bisaya sa New Zealand ug inyo usab nga alagad dinhi sa atong sayranan. Og ako moingon daghang salamat nunti gihapon ninyo kining ato ang sunod na sab o laing mga yugto. O uban sa dakong panghinaot nga kamo anaa kanunay sa kapiskay, kahimsog ug maayong panglawas. Daghang salamat.